ka babuya ka, kahit ka mga sus, di pa sus. Ihaw na tika, mawa ka. Palprak ka, gini mo eh. Ika, kamatayo na itong kano, ikitam lagi hapit patya. Ay, nagpakita na ko ha. Di na lagi mo usab. Sige, sir. Ako nalipay. Ito kang nalipay ko. Kasag mali. Natay. Bakit nga naman tikas una? Ay, nagpakita na ako maski imong anino. Ha? Allergy ko. Maski sa imong anino. Mura kang virus, mura kang gagaw. I-delete ito tikas akong multiply. Facebook, phone book. Sa akong Friendster, ako nag-close tungod ni mo. Karon naagay pong kadiri. Ha? Nagkuyog ni mo. Lapaw kayo, paisa nina. Di na lagi mo usab. Dagan dito ang ka. Matakpan dyan dito ka na. Ihawan dito ka. Pataguan ng pamilya ha. Ako naghahawan to yan. Ay! Nasa lagi! Ayo! Ayo! Tabang! Ayo! Tabang! Tabang mo! Ayo, tabangin mo! Halo! Tabang! Mata. Mata. Ay, siguro magkamatay dyan. Dagan makikagsaan ako, babasa ko. Babasa ko. Isa paniwala ka. Hindi kayawa ka. Isa ka.